this is Cordapia. So, guys, na ko karon diri sa Divisoria, diri sa Chano Brothers Street. And then ako ka-chika guys, kanang dugay na kani siya diri nga kanang nagkuan diri sa highway, kanang mura siya nagkuan siya diri mag sinaligan siya aning kuan dinhi kaning nagparking diri sa usa ka hotel. And then chika-chika mi sa tato na mo chika-chika. Ako'y kuan man din si tatay di ay kanang radio operator man din siya 1970s sa DX BB Bandilio sa Bukidnon daw na siya dahil chika mi about sa kanang kaya nga panahon about martial law during President Ferdinand Edwin Marcos Sr. So chika mi, so ako introduce sa inyo kay share ang mga istorya about sa experience, mga good experience unsay mga maayo nga mga good news sa una, nga unsay mga benefits sa una sa martial law. Kaya martial law kaya kay pagkakalupan sa tanan mo dagan mahadlok ba? Dagan mahadlok, curious kay kung ano dagan mahadlok. Kasi tatay dili man siya hadlok kay maayo man niya ang mga good news man niya mga maayo man daw ang martial law. Maayo gid daw kuno kaayo ang martial law. So sa una before in 1970s. So mo ni si Tatay Aloncio. Hi, Tay. Tara Ranyua. Sige. Tay, Tay, DXBB, Tay ba? You are a radio operator, Tay? One ma'am, broadcast, radio technician, pero ako ma'am, license radio operator. Wow! So retired ka dito, Tay? Retired? Sa Kaya yun mo media. ka, nag-pension ka, na-pension na ka? Nagamay ma'am. Wow! Grabe! Kung si Tatay, saan broadcast? Huh? Sa kuan ma'am, member ka po sa media, pero sa kuan ma'am, sa Okay. technical. So tayo ka nang katutong gichika-chikan gabi kita ba nga samtang nagchika-chika doang about sa niabot sa martial law. Murag na curious nga, hala, tsaka day ang martial law sa una day nganong gikadlukan sa tanan nganong murag nightmare, nganong murag ka nang usa ka dautan nga damgo sa ila sa una murag nakadlok sila, murag hadlok sila sa martial law. So tayo imong isulti sa atong mga viewers karon tayo nga unsa gyud ka maayo ang martial law sa una during ex-President Ferdinand Marcos Sr. Ma'am, para sa katawan, sa tanan, ang ako ay kasulti ma'am, sir, sa ako lang reality nga na-witness. Tinuod lang yun. Na-witness. Oh. Giabot ko sa Malaybalay, 1971, nag-martial law, 1972, September 21. September 21, Nag-declare si President. President Ferdinand Sr. Okay. Marcos. Ngayong 21, 50 years. Wow! Ang Golden martial years! law. Golden years! Oh. Mm. Karon, ma'am, sir, ang ako ay kasulti. Walay, sa ako lang kagalingon, maayo ang pag-implement sa martial law. Ang awa lagi. Ang dautan, ang mga dunay dautan nga binuhatan. Nga mo against sila sa government. Mo against sila Nga sa marag government. rebellious sila ba? Rebelde sila sa government. Pero sa akong na-witnessan, ma'am, maayo ang pamamamalakad. Nganong maayo man sir? Nganong sa imong experience maayo man ang martial law sa una sir? Di, na may, sa to pa, kanang kaino nila nga gipang salvage, kana, mga notorious na nga mga kriminal. Malagi. Mga notorious na. Sumusukol. Oh, mga rapist. Rapist. Na. Pero, criminals. pero ang law enforcer, Rapist, mga kawatan, Oh. mga manang kanang murderer. Kana. Murderer, mga patay kag tao. pero Tulisan. ang kwan ma'am, para sa ako, ang panalitan sa martial law, ang panaliton, igo-igo lang ma'am, affordable. Then yun ka peaceful, ka nakahisgot ka gabi nga peaceful ang martial law. Then Pag- disiplinado ang mga tao, ningon ka nga disiplinado ang mga tao. Disiplinado ang mga tao tungod sa bakal na Tungkol sa disiplinado, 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 ma'am. under the military control. Oh. Under military control. Pero dili maiwasan ma'am. Doon ay upan, gaabuso. Pero wala na siya ma'am. Nato siguro ko ban siguro sa tayo nga sa una nga mga military nga nag-abuso, nga nang nag-abuso sila. Or basin sa isugo sa to sa pagkas. Mga hilit-hilit nga lugar. Unay, Pero ano nakainmang katay nga ka peaceful kaysa unang tay, gwapo kaysa unang martial law. Patsyad igit ang martial law. Adi man kay ang mga tao ma'am, sir, disiplinado.
disiplinado ang mga tao. Oo. Muna ko ikasulti, maayo ang marsyalo. Oo. Panahon ni Senyor Ferdinand Dayon Marcos. tay, live by ato tay kanang sa una kanang gingon nila nga uso-uso kuno sa una mga salvage daw, mga patay daw. Sa kanang ingon nila nga salvage daw kuno. Adi man kay naman po uban na kriminal versus kriminal. Ila lang ipasa sa mga Maula. Pulis. Maula si. o gyapon na para madaot si Maulagi. Ferdinand. Lagi. Kaya di ba sa una tay, ako nabasa sa una sa history. Ako nabasa sa una sa history, nakabasa po ko sa history. Ibasa ginana ko na about anang unsa ginaka ko nga sa una. Kana ko nung nag-declare daw kuno napugos na lang daw kuno si Ferdinand Marcos Sr. og declared og martial law sa una in 1972 kay uso na kuno ang mga bombing, daghan kuno kay mga bombing ko ba. Oh. Bomba dito, patay dito. Kay niliho kuno ning mga NPE. Kaning mga NPE ba niliho kuno ning mga NPE sa una. Sila Kaya na nauto nila ang gobyerno daw. sila na may gabuhat, ma'am. Sila ray gabuhat-buhat. Na ay grupo siguro sir ba, tay ba, na ay grupo tay ba nga mukuan din sa gobyerno ba, modakot din sa gobyerno no? Dili man na malikayan, pero ang mga tao, majority sa mga tao, ma'am, sir, nakasabot, busa. Halos disiplinado ang mga tao. Oo. Disiplinado. Disiplinado. Kung sa pagit tay, aside sa disiplinado tay sa martial law, Ang mga panaliton, affordable. Gasolina, crudo, affordable. Gabi ba? Dili maglisod gid ang tao. Then tay sa during Marcos time tay ikaw kada kuan magiga ni Marcos sa una nakasaksi magiga sa administrasyon ni Marcos sa una President Marcos Marcos Sr. Kanang unsa may kanang mga maayo niya nga nangabuhat gid sa Pilipinas tay. Kay bright man gito nga tao. Gibantog man gito nga brilliant, minded man gito siya. Bright kay nga tao. Ang iyang proyekto di na ko malimtan, kanang Marcos Bridge. O mga bridge, mga eskwelahan. Kanang San Juanico, Oo. kanang Mga eskwelahan. MRT, Na eskwelahan. pa sa akong auntie tay kay akong auntie kay 1947 man na siya na tawo ang akong auntie na she is 75 years old now, magdayamond na siya birthday karong this coming November. Matugpan niya yun siya kana kuno electric sa una sa wala pa kuno kani kuno mga kuryente. So wala pa kuno sa una si Marcos. Dili pa si Marcos kuno sa una ang kanang kuan guys, ang kanang presidente. Pag si Marcos kuno liga na kuno mga kuryente tay. Nagsiga kuno mga kuryente kang Marcos kuno na mga kuryente, mga tulay. Kana kuno mga eskwelahan kuno karon nga mga kana kuno mga state colleges kuno kang Marcos kuno na siya kadaghan kayo. Kato kuno mga Nutriban sa una daghan kuno kay kuan si Marcos uy. Nakabuhat ba may Nutriban? Na kuno mga hatag og bugas tay, mga Nutriban kuno tay, mga hatag. Then kana kuno mga medical kit sa una tay. Yang mga kuryente kada kuno daghan kuno kaayo tay mga project si Marcos tay. Kana kuno mga rice kontek, kana kuno mga rice, kana mga kanang ma-bless site kuno tay. Kanang ma-bless site nga pabahay. Ka Marcos kuno na kanang ma-bless site, kanang mapabahay, kana kuno mga nagsugod na, ma'am. mga rice research kana kuno mga bugas kuno sa una. Ingon siya tay. Siya, dili man kuan si Marcos. Maayo man kay mi sa una matulog big sayo, matamig sayo, maayo man kay mi wala man mi kun kung dili gid ka wala kay sala wala kuno kay sala, dili kuno ka hilabtan, wala man kuno. Ako, sa giabot ko 74. 74, ma'am. Sir, ako ma'am, nataw Mayo 17, 1948. So tayo sa may kaistorya di mo karon sa mga batan kun nga nahadlok man sila magkurog man sila basta isgutan ng martial. Kung sa may kaistorya sa mga batan kanang mga batan nga wala pa sila sa unang panahon ani nga time nga kanang martial. Kung sa may kaistorya sa mga batan nga mga viewers tayo mga millennials. Ma'am, ang akong ikasulti, sir. Kamo mga teenager. Mga batan nga wala ko hinanawan mo kabalo. Wala mo makaibalo. Maayo ang pag-implement ni Senyor Ferdinand Marcos ang martial law. Ang nandaot ang mga walhon mga NPA. Kaya na ako na grupo sa una tayo ba? Sige ra ba ko pang-recruit sila sa una ang mga grupo tayo. Sila rin mga walhon. Na ako na mga walhon sa una. Nasad ko na interview. Na ako na mga walhon. Maestra ito siya, teacher siya. Gi-interview na ko siya. Ako sa to sa interview sunod. Kanang interview ko sa tay college ko sila tay ipasaka ko sila bukid. Hadlok ko kay tay. Hadlok ko kay tay kada ako na kanang kapag-recruit sa ila tay. Pero karon atong resulti ayaw mo tuos sa negative nga history. Maayo ang martial law during Senyor Ferdinand Marcos. Wow! Ako ang naka-witness. Okay lang po. God bless.
Okay, tay. Sige, tay. Salamat kay tay, ha? Okay po. Oh, sige, tay. Sige, salamat. Kuri si tatay, ma'am. Aloncio Simitara Raniwa. Ranyua. Usa siya ka radio operator, announcer tay ba? Sa una? Kan, Sa ma'am. 1970s, sa una sa DX. BB. BB, unsa DX BB tay? Bandilyo sa Bukidnon. Ang Ah! panana, ang pan ma'am, The Voice of Bukidnon. Wow, The Voice. Ah, The Voice. Bandilyo. Amo na siya, amo nang bandilyo tay. Ah. Si tay mo to tay sa sunod tay, dana po tay kanang kung katang natay mga chika-chika sa sunod tay, dana po tay mga part 2 chika-chika. Okay. Sige, Salamat po. Salamat. Salamat po. Salamat po. Hmm. Okay, ma'am. Wala pa na ko isip. Wala pa na ko isip. Ayan na.